Gikatakdang hisgutan sa Transportation, Franchising and Regulatory Office sa Dakbayan sa Ormoc ang giduso nga hangyo sa mga tricycle drivers nga aumento sa plitihan tungod sa kamahal sa gasolina. Matud ni Ormoc City Councilor Jerry Penserga, chairman sa Committee on Transportation, nasubay sa gibutyag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga dili basta-basta makasaka sa plitihan. Midugang si Penserga nga usa sa mga rekisito sa fare increase ang petisyon sa Tricycle Operators and Drivers Association kun TODA. Kini aron mahibaw-an kun pila ang gipangayong aumento ug makiangayon ba kini sa mga sumasakay. Karong si Manaha, gikatakda nga muduso sa ilang petisyon ang TODA. Samtang gikumpirmar ni DSWD Regional Office 8 Director Grace Subong nga adunay madawat nga tag 5,000 pesos nga ayuda ang mga tricycle drivers nga rehistrado sa LGU. Base sa datos, mukabat sa 2,000 kapin ka mga drivers sa Ormoc ang gikataho nga makadawat og ayuda nga gikatakdang ipanghatag karong si Manaha. Sa Sanggunian, o ato sa present ni Mayor, namuni siya ang mga written request nila. Yeah, petitions ang magipangayo from the kana siyang TUDA. So far, no, based on the list submitted ng bawat cities, umabot tayo ng almost 10,000, mga 971 yung ating na-receive namin na list.